tiyang walay kahumanan. Sistema sa politika maoy hinungdan. Duha ka partido nga naghiusa kaniadto, apan karon mora giring o giro nga wala ka padyuto. Loving team ug unity team kuno sila kaniadto, apan karon enemy na namong pang ang mga tao. Away-away lang pero walay hikapay, apan dulot sa bupukang ilang pagtinumtanay. Bugno-bugno sa kaban sa gobyerno, hindi ganay kung kinsay labing maayo. Mga